1 Timothy chapter 3 and verse number 14, 15, and 16. Tulog ka verse atong basahon karong buntag. 1 Timothy 3, 14, 15, and 16. Kung nana sa amen? Tanang manindog. Salamat sa inyong faithfulness karong buntag. Naka-appreciate ko matagtaon na dere. 1 Timothy chapter 3, verse 14. English yun na. Pasay kaduha. These things write I unto thee, hoping to come unto thee shortly. But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God. Now look what God calls the church. The pillar and ground of the truth. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Ang Diyos nahimong tao. That's what that means. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Kung tao makabasa niya ng verse, dili mo to nga si Kristo maong Diyos, dili honest siya. He's just not being honest. Isaiah verse 14. Niining mga butanga, nagsula ako nga kanimo, nga nagalaom sa pag-anha kanimo sa dili madugay. Apan, kon ako malangan, aron ikaw masayod sa unsang paagi nga ikaw kinahanglan maggawi sa imong kaugalingon diha sa panimalay sa Dios. Let me explain what that means. He says, niini mga butanga, nagsula ako nga kanimo, makalaktaw ka sa two phrases. Aron ikaw masayod sa unsang paagi nga ikaw kinahanglan nga maggawa sa imong kaugalingon. Those other two phrases are stuck in there, but they're not part of the main sentence. Aron ikaw masayod sa unsang paagi nga ikaw kinahanglan nga maggawi sa imong kaugalingon diha sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsang Diyos naging kabayan sa iglesia, sa simbahan. Now, we use the word simbahan. Iglesia is a better word because iglesia means, it comes from the word ecclesia, which means pagtigom, an assembly. The church is an assembly. Ang simbahan, kami naggamit sa pulong simbahan, pero simbahan nagpasabot ang lugar sa pagsimba. So that's not really the proper word for church. I know we use it, and I don't have a problem. Kita mo, musimba pa ka ugma, minimopil ba ka sa services ugma, but it's actually not the proper word. The proper word is iglesia, because iglesia means ang mga tao nga naluwas na, ang Diyos nagtawag nila, gikan sa kalibutan, ug sila magtigom diya sa simbahan, sa iglesia. So, anyway, where are we here? Nga mao ang iglesia sa buhi nga Diyos. Now, what does He call the church? Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ug sa walay pakiglalis, dako ang misteryo sa pagka-Diyos nun. Ang Diyos gipadayag diha sa unod. Gipakamatarong diha sa espiritu, nakita sa mga anghel, giwali ngadto sa mga hentel, gituhan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. So my message comes from verse 15, the church, the pillar and ground of the truth. Ang iglesia, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. What does that mean? Unsay pasabot niya na ang haligi ug sukaranan. What is sukaranan? Sukar is the word sukar, right? Means since or from. So it's the idea of base. Diba? Sukaranan is base. It's the base of something. Diba? Okay? Ila na'y haligi dere. Unsa na'y ilalom sa haligi? Ang base. Ang sukaranan. So it's kind of like foundation. What does it mean when God says the church is the pillar and the ground of the truth? We're going to talk about that this morning. A little bit of doctrine this morning, then practical man sa katapusan. Magampo na ta dayon kung makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, would you please bless the message right now? Would you fill me with your spirit? Thank you for the song that you just used to prepare our hearts for the preaching of your word.
Lord, I pray, God, that you'd help us to focus in spite of the heat this morning. I pray, God, that you'd give us a sharp attention and a willingness and a desire to learn and listen. Holy Spirit of God, would you fill me right now? God, give me clarity of mind. Help my Visayan as well as my English. Help me, God, to communicate the truth and proclaim the truth that you want me to preach this morning. We love you, Lord. Bless, Lord, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Tadi sa atong text verse, nakita na to, ang Diyos nagtawag sa simbahan, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. The pillar and ground of the truth. It's a definition, it's an explanation of what the church is. But more than that, it is an assignment of one of our responsibilities. Ang iglesia sa Diyos, kita nga mga naluwas, gi-assign ta sa responsibilidad sa ikatungdanan. We've been given the responsibility of being what? The pillar and ground of the truth. Ang iglesia sa Diyos mang haligi o sukaranan or base sa kamatuoran. Now, kita nakasabot, the church, ang iglesia, dili usa ka building, dili ka na ang church. Kita, ang mga magtuturo ni Kristo, kita nga naluwas na, na-baptize na, what's the word I'm looking for? Nagtigom diri, we, the people, are the church. The church is never a building in the Bible. The church is never an organized hierarchy. Many people say the Catholic Church, but that's not a biblical term. The Catholic Church is not a church at all. Because it is a structure of the Pope and then the bishops and the cardinals and all of that. That's not a church. A church is a gathering. What is that? Pagtigom? Pagtingob? Magtigom? Pagtingob? Is that gathering together? In English, the word church always means assembly. So, kung dili pwede magtigom, dili tinuod iglesia. That word, iglesia, comes from Greek. It's ekklesia. Ek means coming out, magikan sa, and lesia comes from the word kaleo. Klesia comes from the word kaleo, which means tawag sa pagtigom. So, kita nga naluwas. Gitawag ta sa Ginoo nga mugawas, mugikan sa kalibutan, ug magtigom nga uska simbahan, uska iglesia dere. Sabtan ninyo kana. The church is people, not a building and not an organization, not a hierarchy. Ang katawhan mao ang simbahan, mao ang iglesia. Dali ang lugar ang katawhan. We are the church. And in this verse, niing nga verse ang Diyos nag-assign kanato o responsibilidad. He says, you are the pillar and the ground of the truth. Now, what does that mean? Unsay pasabot ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. What does that mean? Allow me to say very, very clearly, it does not say we are the source of the truth. It says we are the pillar and the ground of the truth. Dilitaan, what's the word? Tuboran? Tuboran? Dilita ang tuboran sa kamatuoran. Am I pronouncing that correctly? Tuboran? Dilita ang tuboran. Dilita mag-decision unsa man ang kamatuoran. We're supposed to support the truth, hold the truth up, but we don't create the truth. Dilita magtigom ora maghiskot. Unsay mong hunuhuna sa kamatuoran. Unsay mong hunuhuna maghiskot ta. I hate it when people say we can have a discussion about that. In America, they say that all the time. Well, if you want to talk about boys becoming girls and girls becoming boys, we can have a discussion. No. God decides what's true, not man. Ang Diyos ang magpili unsay kamatuoran, dili ang tao. No true church tries to be the source of truth.
ang tinod iglesia sa Dios magsuporta sa kamatuoran nga gihatag kanato sa Dios, dili magsulay mohimo sa kamatuoran. Dili musulay nga mag-decision kini tinuod, kini dili. Can I tell you, that's the problem with the Catholic Church? They think they are the source of truth. Ang mga pangulo sa Katolika, hunahuna nga sila ang tuburan sa kamatuoran. And they've been doing it for 1,700 years. In the year 305 and 306, nag-research ko sa gahapon. One of the first councils of the Catholic Church. It's called the Council of Elvira. Uskadapit dito sa nasod sa Spain. Same nation that conquered the Philippines, the Spaniards. Kana nga nasod. That fits, doesn't it? Nga naman Katolika ang Pilipinas, tungod ang Spaniards nag-conquer sa Philippines ug nagpugos ng tao mahimong Catholic. Gipugos lang. That's the difference between Catholicism and true Christianity. True Christianity, dili gyud mo pugos ng tao mag-convert. True Christians believe the Bible, and the Bible teaches free will. Kinabubuton. Ikaw ra maka-decision para sa imong kaugalingon unsa imong tuhan. But in the year 305, 306, maybe later, naidebate kabayan sa tuig yun. At the Council of Elvira, the leaders of the Catholic Church dito sa Spain, dalit daghan 40 kabuok nagtigom, ug sila nagdevelop 81 new rules. Ako nagbasa sa lista sa gahapon. Ilang gi-translate nga to sa English, aron basahon. Nasa Latin pod, pero wako kabalo sa Latin. 81 rules. Ilang, how? Naghiskot-hiskot. Nagsula, unsay mong hunuhuna. 1,700 years nilabay ang Catholic Church naghunuhuna nga silang tuburan sa kamatuoran. Uban sa mga rules nga gipilit nila niyan ang panahona. Bawal nga ang mga pare magkasal. Pero na problema. Halos tanan nilang mga pare nagkasal na. So actually the rule they passed was, bisan na kay asawa, dali na ka makahikap niya. About 800 years later, 1100 kapin, the year 1100 kapin, nalimot ko sa year, na ilain council o kana na appeal ang tanan Catholics leaders sa tibuok Western Europe. O sila naghimo nga doktrina gyud ang pare dili pwede magkasal. Wala gikan sa Biblia. Sila nagdecision kita makahimo sa kamatuoran. We decide, kami mo pili, unsa ang kamatuoran o unsay dili. I'm sorry, walay simbahan, walay iglesia, walay tao makadecision unsay kamatuoran. The church doesn't make the truth, the church supports the truth. The church lifts the truth up aron makit-an sa tanan, pero dili maghimo sa kamatuoran. Catholic Church. In the year 1274, ang mga Catholic leaders tigong pag-usab para sa Second Council of Lyon. Sa 1274, sila nag-decision, tinuod gyud na ay lugar gitawag purgatorio. Ug hangtod karon ang tao mga tanang, unsa ka ang tao nga dili mo ato sa langit basing purgatorio man. 1274, nag-decision sila na ay purgatorio. Ho! Namanggur ang purgatorio tungod na ay mga pangulo nag-uyon. Ang simbahan dili maghimo sa kamatuoran. Dili ka magka-decision lang. Well, kami nagato na ay purgatorio so kamo kinahanglan pod. At the Council of Trent, nadugay gyud. Nag-start sa 1545 sa lugar gitawag Trent sa Europe. Nag-start 1545 ug na sila daghang meetings gikan sa 1545 ngadto sa 1563. 18 years ang council. Naghimo sila sa daghang decision niya ng panahon na.
Pero uban nila, niyanang panahon na sila nag-decision nga na ay 7 sacraments nga gikinahanglan para sa kaluwasan. Nagadong ba kabayan sa sacraments? Nalimot ko sa mga sacraments. Kinahanglan ang baptism, penance, o last rites, di ba? Ang mga sacraments. Asa gikan? Sa Biblia? Dili. Gikan sa Pangulo sa Catholic Church. Sa Council of Trent sa 1545. I could never be a Catholic. Dili gyud ko pwede musulti Catholic ko. Tungod dili ko makatuo nga ang tao maka-decision unsay kamatuoran. Ang simbahan, ang iglesia, dili ang tuboran sa kamatuoran, haligi na lang. As Baptists, we do not believe that the source of truth is men. We believe the source of truth is the Word of God. Nagatutang ang tuburan sa kamatuoran, maong pulong sa Diyos, o igot na gyud kani. Di kinahanglan sa bisan unsay lain, dili kinahanglan sa Baptist Council aron mag-decision unsay kamatuoran, kinahanglan ta sa pulong sa Diyos o paigot manggod. Si Jesus naging sa John 17:17, sanctify them through thy truth, thy word is truth. Balaana sila pinagi sa imong kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Kini ang tubod sa tanan kamatuoran. O walay laing kinahanglan. Let me tell you something, kung ikaw mo ani diri sa Truth Baptist Church, dili ka makadungog sa gihuno-huno ni Pastor Mike, magdungog ka sa pulong sa Diyos. Now here's something I learned that's very interesting. At the Council of Elvira, ang mga Katolikang Spanish nagdesisyon dili pwede ang pari magminyo. Sa 1100 kapin na ilaing council nagdesisyon tinuod yun na dili pwede. Karon 2023 Pope Francis nagduwa-duwa kabahin niya ng rule. Wala pa siya nagsultig yun, pero nagduda siya. Nakalantaw ko sa interview sa gahapon, nagastorya siya. Kini ang iyang gisulti. Nagastorya siya kabayan sa mga pare magkasal. Siyempre, Italian. I think he's Italian. Wala ko nakasabot, pero sila nag-translate sa ubos. Iyang gisulti, said, nakoy kaya lang nga pare. Naminyo git siya. Usahay mo kita ko niya, ang iyang asawa, mag-uban niya. And he said, that's not a contradiction of the church. It's just a personal discipline choice. Nagduda ang Pope karon. Og naay mga tao nagsulti. Pasin mag-change siya sa rule? Murag dili tungod taluan siya, pero pasin. Now wait a minute. Kung sa 306 or 310, whatever it was, kung sayop para sa pare magkasal, o sa 1100 kapin sayop gihapon, nga naman ma-change. Nga naman magduda karon. Ako musulti ni mo sa rason, tungod ang ilang kamatuoran, dali gibasay sa Biblia, gibasay lang sa ilang gihunahuna. That's why I can't be a Catholic. Dali tungod nagdumo ko sa mga Catholic, wala ko'y problema. Nagugma ko sa mga Katolika. Kanang ko ang tanang Katolika makakaton sa kamatuoran ug moikyas gikan sa mga bakak sa iyang simbahan. Ang simbahan, ang grupo sa tao, dili ang tuburan sa kamatuoran kana makitaan dere. Nga naman ang doktrina sa Katolika kanunay ma-change. Sila magsulti, nagatumi sa Biblia. Kung nagatuo sa Biblia, nga naman kinala mausob. Ang Biblia wala na usob. Sa magyapon akong Biblia. Di ba? Walay grupo sa tao pwede mahimong ang tuburan sa kamatuoran. Thy word is truth. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang tao dalit mag-decision unsay tinuod kini nga pulong sa Dios. Mag-decision mo pakita na to unsa ang kamatuoran. Pero dali ka na ra. Not only is the Bible the source of truth,
it is also the complete source of truth. Ang Biblia na Psalm 19:7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagausab sa kalag. That word perfect means walay kulang. Kanang oras ang gi-translate, hingpit, kompleto. Paminaw, ang tanan kamatuoran nga kinahanglan mahibaloan nato anadere. Ang tanan dili ta kinahanglan bisan now. Nagatuo ko nga mayo kung makabasa ka sa laing books na daghang books sulod sa akong opisina. Pero kung kini ra ang book, if this is the only book I had, igo manggod. Makakaton ko sa tanan gikan sa pulong sa Dios. Thy word is truth, and the law of the Lord is perfect. Talita kinahanglan sa uska grupo sa religyoso nga pangulo nga mo sulti na to unsang kamatuoran. However, God did give us a church. Ang Diyos nihatag man kanato sa iglesia. Pero kung ang iglesia dili ang tuburan sa kamatuoran, unsang katuyuan? What is the purpose of the church if we aren't deciding what the truth is? Kung dili ta maka-decision kung unsay kamatuoran, unsang katuyuan sa simbahan? Oh, we saw it in our text verse. The church is the pillar and ground of the truth. Kini nga building gisuportahan. Unsa man? Gisuportahan. Kini nga building gisuportahan sa 1, 2, 3, 4, 5 pillars. Kung kuhaon ang haligi dere, unsay mahitabo? Madaot, matagak, diba? Kaya word mabungkag. What is the role of a pillar? Unsay katungdanan, unsay katuyuan sa usa ka haligi or usa ka base, sukaranan. Pareho ang katuyuan. The base and the pillar both do the same thing. Magsuporta lamang. Maghawid nga itaas aron makit-an sa tanan. And that is the role of the church of Jesus Christ. Kanang katungdanan sa pulong ni Jesus Kristo, dili ta maghimot sa kamatuoran, kita magpatas sa kamatuoran aron makitan sa tibuok kalibutan. That's our role. That's our purpose. Kita nagpuyo sa kalibutan na nanginahang lang gayud sa kamatuoran sa atong Dios. Kinang kalibutan na puno sa daghang baka, daghang kalibog, daghang tao walay idea unsa ang pagkinabuhi. Uwang kadaot makita kayo sa ilang kinabuhi. Isa na sa mga tuta makita na to ang mga kaminyoon mahugno yun. Makita na to ang mga batano nga wala gyud idea kabayan sa mayong nga relasyon sa opposite sex. Just uyab. Walay plano, walay, just lingaw-lingaw ra. Magsulay-sulay sa sexual experimentation. Dahil dako gyud ang pagmahay, dako ang kasakit. Everywhere we look, we see the results of the lack of truth in our culture. Ang atong government na puno sa corruption. Ang sexual sa laog, ang tanan sakit nga mag-uban niya na makitaan bisan asa. Ang mga kadina sa addiction naggapo sa daghang lalaki ug babaye. Nagkinabuhi sila diha sa psycho. What is that? Tuyok-tuyok? Can I use the word tuyok-tuyok? Nagkinabuhi sila diha sa tuyok-tuyok sa kahilayan ug pagkawalay paglaom. Tayong balik sa kahilayan, mawala na ang paglaom. I don't know if I said that correct. Is that understandable? English. They live in a cycle of pleasure and despair. Pleasure and despair. Ug nagbati sila walay ikyas. Ang atong mga prisuhan na puno sa mga lalaki na wala na gyud sa saktong dalan. No idea what the right way to live.
Our hospitals are full of those whose bodies have been destroyed by the results of sin. So what's the solution? Sa tanan nakut na kadaot makitaan sa atong kalibutan, unsay solution? Well, I will say this, the solution is not better government programs. Walay program sa government makaayo sa problema. Kaya say gamot nga problema. Can I say that? Root problem. Gamot nga problema. Unsang gamot nga problema ang maksasalang kinaiya sa katawhan. No government problem can fix our sin nature. The solution is not better education. Now, I believe in education. I do. It's important. It's not God, but it's important. But if you fill someone's head with knowledge, pero wala siya batasan sa kasing-kasing, o wala siya kabalo sa kamatuoran kabahin sa morality sa kinabuhi, ang tanan kahibalo dali mo tabang niya sa bisan unsa. People don't make bad decisions because they lack knowledge. They make bad decisions because they lack wisdom. Kung kaalam magikan dere. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. For that matter, it's also the beginning of knowledge. The solution to our problems is not giving everybody more money. Oh, ang problema mo ang pagka-pobre. Ang tao dali maghimo sa buwang nga decision kay pobre man. Maghimo sila sa buwang nga decision tungod na ikabuwang sa ilang kasing-kasing. O kung ikaw mo hata nila mas dako nga kwarta, mas dako lang ang iyang gasto para sa kabuwang. Kung gamay ang sweldo mo gasto para sa ilim nun. Kung mas dako ang iyang sweldo, maggasto ta ng gyapon. Money doesn't fix problems. The solution is not trying to fix corruption in government. Watch now. A corrupt government is just a symptom of a corrupt culture. Especially in a society where people can vote. Dili China ni. Kita magboto. O, dali ko. Kamu lang. Pero, akong nasud, my nations know better. Watch now. Duterte hated corruption. And he fought it hard. That's why he hated drugs so much, because it corrupted everything. Diba? And he fought corruption like no president ever has. And he lost. Last time I checked, there's still fixers at LTO. Corrupt gyapon. Last time I checked, they called Dapitan the richest city in the Philippines. 15K para sa mga boto. Last time I checked, there were still judges who accept bribes. I'm sure Mom Joy could tell us a lot more than I know. We're not going to ask Mom Joy. I thank God we have some people on the inside who are still doing right. I'm simply saying, ang government, ang kagamhanan, walay gahom sa pag-ayo sa mga problema sa atong kalibutan. Kita ang naghawid niya na. But God doesn't just want us to hold it. He says you're the pillar. That means you lift it up. Ikaw magsuporta, magpataas sa kamatuoran aron makitaan sa tanan. The pillar and ground of the truth. Would you look back with me again, if you would, please, at our text verse, 1 Timothy 3, verse 15. I'm going to get a sip of water. Don't you hate that in church? Uhaw ka, kung pastor mag-inom sa tubig, ikaw dali makakuha. Kadalo sa pastor. You just said amen when I said kadalo sa pastor. Kita nag-amen ni Ana. Kinsang sunod ipagawa sa simbahan. 1 Timothy 3:15. Kung nasa amen? But if I tarry long, that thou mayest know. It came from verse 14. He says, I wrote these things that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground
of the truth. Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. I want you to notice just one word. Are you ready? It's the simplest word, but it's so important. The. It doesn't say a pillar and ground. Are you listening? Pila ka pillar dere. 5 ka buok, importante gyud. Pila ka pillar. Kipili sa Diyos sa pagpata sa kamatuoran. The church. The pillar. Do you know what that means? God has no plan B. Kung kita nga mao ang iglesia sa Diyos, kung dili kita mo pataas sa kamatuoran at tubangan sa kalibutan, what siya laing plano? If we don't lift up the truth, who will? Kung dili kita mo tindog para sa kamatuoran, kinsa man magtindog. God doesn't have a backup plan. If we as the church fail to hold up the truth for the wicked world to see, if we fail, they will not see it. This morning I want to ask 2 very simple questions by way of application. Duha ka pangutana karong buntag. Kabahin sa atong responsibilidad nga ingon nga uska haligi og sukaranan sa kamatuoran. 2 questions. If we are not preaching Christ to this wicked world, who will? Kung kita nga mao ang nangaluwas, ang mga tao nga kabalo sa kamatuoran. Come here, watch now. Kung kita maghawid sa kamatuoran, pero dili gyud ibayaw sa kamatuoran. Kung dili ta muwali sa kamatuoran kabayan ni Kristo, nga ato nining daotang kalibutan, kinsa man ang muwali? Unsang tubag? Wala. Now praise God, we're not the only church. There are many other churches. But if the church fails, ang Diyos walay backup plan. And the truth is, more and more churches in our world today are failing. Nag-change sila sa ilang standards, sa ilang pagwali, sa ilang music. Wala na nagpadala sa tao dito sa sowani. Just invite na lang, kuyog na lang, magsayaw mi para ni Jesus. Pero kung ang simbahan, ang iglesia sa Diyos mo pakyas, ang Diyos walay backup plan. God doesn't say, I'll try the church, and if that fails, I'll use radio. Nope. I'll use the internet. Now, God can use the internet, but the tool God chose to spread the gospel to the world is the church. Turn with me to 2 Corinthians chapter 4, verse 3. 2 Corinthians chapter 4, verse 3. Dalita madugay, I know it's hot. We'll be done in a moment. I only have 2 questions this morning. Duwa ka pangatana lang. Matag question, 1 hour ra. Joke lang. Si Julfa. Si Miley nagbaliwala gyapon. Alright, I'll stop picking on the Bacayans. 2 Corinthians 4:3. Kung nana say amen? Amen. But if our gospel be hid, it is hid to them that are lost. If we don't lift up the gospel, kung natago ra, ibutang lang sa bulsa, ako naluwas, pero dali ko mohatag sa uban. Apan ko lang among maayong balita natago, kininatago ang ato kanila nga nangawala. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Tiya sa kang kinsa ang Diyos ni ining kalibutan. Kinsa ang Diyos ni ining kalibutan? That's the devil. Ang Diyos, small d, gamay nga d, Diyos. Ang Diyos ni ining kalibutan, mibuta sa mga hunuhon na kanila nga wala nagtuo, aron dili ang kahayag sa mahimayaon nga maayong balita ni Kristo, kinsa mao ang panagway sa Diyos, mo sidla gayud ngadto kanila. Verse 5, for we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake.
Kay kami wala nagwali sa among mga kaugalingon apan ni Kristo Jesus ang Ginoo ug sa among mga kaugalingon nga inyong mga sulugoon tungod ug galang ni Jesus. We are the pillar and ground of the truth, not the source. Dali ang tuboran, ang haligi, ang base nga magsuporta sa kamatuoran. Kita ang gihatagan sa Ginoo sa responsibilidad nga magpataas sa kamatuoran, maghawid sa kahayag at tubangan nining kalibutana. O kung dilita mawali ni Kristo, kinsa man mawali. Kung dilita magsangyaw, kung dilita magdala sa mga tracks, ug mohatag sa tao, kinsa man maghatag. Number one, if we're not preaching Christ to this wicked world, who will? Number two, watch me now. If we are not showing that God's way is still the best way, who will? Romans 12:2, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ugayaw pagpahiuyo niining kalibutan na, apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna. Aron inyong masuta. The word masuta is prove, prueba sa English, sa mas common nga Bisaya. Aron kamo magprueba. Aron inyong masuta, unsa ang maayo ug makapahimuot ug hingpit nga kapabuton sa Dios. A pillar holds something up. A pillar supports something. Ang haligi magsuporta sa usa ka butang. Can I ask you a question? Does your life support the truth? Ang paagi nga ikaw magkinabuhi, kana ba magsuporta sa kamatuoran? Ang imong kinabuhi ba magpruweba nga ang kapabuton sa Dios maayo pa gyapon? The Bible says it is our responsibility to prove that God's will is good. Acceptable means pleasing, makapahimuot sa Bisaya. Mayo makapahimuot og hingpit, meaning kompleto, walay kulang. Exactly what you need. So can I ask you, ang imong kaugalingon pagkinabuhi, kana ba magsuporta sa kamatuoran? How can we show this world that God's way is the best way when we are living just like the world lives? Saptan ba? Unsaon na to pagpakita nining kalibutan nga ang paagi sa Dios, ang kabubuton sa Dios maong pinakamayo, hangtod nga kita magkinabuhi sa gayud sa kalibutan. Our life is supposed to prove to the world that God's way is better. Pero daghang Kristohanon ganang magsulay-sulay gamay nga kalingawan sa kalibutan. What's the difference? Did you notice how the verse started, verse 2? And be not conformed to this world. Ugayaw pagpahiuyon nining kalibutan na, you can't show the world God's way is better if you're just like the world. We're supposed to support the truth. Ang atong pagkinabuhi, kinahanglan mag-support sa kamatuoran, pero sa dagang kahit dagang situation, ang atong kinabuhi, magpakita lang sa kalibutan na priyomanta. Can I ask you a simple question? Other than attending the Baptist church on Sunday morning, gawa sa pag-apil sa Baptist Church sa Domingo sa buntag, unsay kalahinan sa pagkinabuhi nimo ug pagkinabuhi sa imong silingan? Is there any difference? Does your life support the truth? Does your life prove God's way is good? Ang kalibutan dapat makalantaw sa atong mga kaminyon ug musulti. Nga naman malipayon sila. Naglusod yun mi sa among kaminyon unsang kalihinan. Because when a Christian follows God's method for marriage, God gives them a happy marriage. Our life should support the truth.
The lost world should look at the Christian and say, bisan na sila yung mga pagsulay, malipayong gyapon sila. Pasin tinurang ilang gituhan. Ay, listen. Pero kung ang mga problema mo abot ug mahugnog gyud ta, mawala ang pagtuon sa Ginoo, sa Ginoo kalago, wa ko nagatuon sa Ginoo. Your life is not supporting the truth. If we are not showing God's way is the best way, kinsang mo pakita? Does your life support the truth of the Word of God? Ang Diyos nagpili sa iglesia, ingon nga iyang tool, iyang galamiton, iyang haligi nga mag-suporta sa kamatuoran niining daotang kalibutan. Are you doing your part to hold up the truth? The Bible says in Matthew 5:14, ye are the light of the world. Not you should be, you are. Kamo ang kahayag sa kalibutan. So if we are the light, but we don't shine, ang kalibutan walay kahayag. Is your light shining? Is your life different than the world? As I was preparing this message, I was reminded of this song. Basing kamo kabalo, basing dili, English gyud. And when the world looks at me, do they see Jesus? And when the world looks at me, what do they see? Do they see hope? Do they see love? Do they see charity? When the world looks at me, what do they see? Unsa makit-an sa kalibutan sa imong kinabuhi? On every head bowed, every eye closed.